So, another video na po ito, no? Part yapon sa tips and tricks, pero karon Adobe Audition ta, no? Edit ta og para sa audio na pod, no? So, akong itudlo karon sa inyo kay unsaon pag delete automatic sa kini mga nay mga space, may mga dagko nga space pa. Lagyo kayo siya. Minaw na to ha. As the longest coastline, with more than 646 kilometers of provincial roads and being an agricultural province, it depends on the condition of these roads not only to ensure the seamless delivery. So, kita tayo ninyo. So, naidagko kayo nga gap, no? Sa kada sentence, kada word, kada paragraph. So, lagi kayo siya nga taas pa kaya ni. So, what if na kay 30 minutes nga voice over? So, isa-isahon ni mo na siya patandaghana. So, partong gaya ni mo man. So, atong buhaton, ato ang automatic siya tanggal, no? Kanang ang audition makabalo siya nga, oy, kini blanco ni ato nang i-delete. So, yun ana siya. So, shout out di ay kay Ryan Aying, akong idol sa pag voice over. So, kini nga tingin kay Ryan Aying ni siya. Ini akong gisample karon, no? Kung unsa ka gwapa yang asawa nga si Zoe, mo pud gwapos tingin ni Ryan. So, bye. Salamat, bye. So, kini, no? Tapos, bago ko magsugod ha, makatag pa yung tips sa kanang pag-record ninyo sa VO, no? So, kung mag-record mag-VO, kung asa tong mali, ayaw na siya papadayaw na o ganang record, pabalik na ba itong mali nga tama. So, murag yung nani ba? Pagkanta mong sample ha. So, kung kuntahay, nagkamali siya pagkasultian kini nga part, mali siya. So, kung tayo mali siya pag ingod coastline, so, diha dayon, i-delete na siya nga part, tapos pulihi dayon siya og kini nga word nga tama na, no? Ayaw siya pa kanang mali na daan, tapos dili na pug ka magbutang na pug ka diri nga imong itama, kay lisod kaayo sa editor, no? Lisod kay sa editor ang pagpangitaan ng mali nga naada siya duplicate. So mas maayo nga diha pa lang daan, kung ay mali i-delete dayon, tapos balikon to siya kung asang mali. So sa mga inana po ng mga panghitabo kanang naay mali tapos balikan, mag-create siya ng nani nga gap kataas, kay ang actor di mo or katong nag voice over mo builo pa man na siya. So pag builo niya naghuwat pa siya, no? Naghuwat pa siya sa take time yun kag okay 1 2 3 start. Pag ingon mo ana mo take pila ka seconds bago siya maistorya, so mag-create na siya gap mo ni siya. So pero pag abot na sa processing na, i-edit ni mo mas dali na lang, no? Kaysa katong mali tapos pasagdaan tapos ibalik lang ang istorya pag abot sa unahan. So lisod kito siya pag edit. So mas dali kung i-delete dayon diha bahalag na igap. So okay, kato akong tip sa mga naga-record, no? So dirita karon sa automatic pag delete ani mga gap. So dali ra kayo atong pangitaon para ma-delete ni siya, para matanggal ni siya. Adto ta sa effects, no? Effects, then dirita sa diagnostics, tapos dirita sa delete silence. Kini siya same ra ni siya diri, ambot nga naapon ni siya diri nara diagnostic. So same ra na siya padulungan kana mo gawas ni siya, same gyapon ni siya pag modto ka sa effects tapos diagnostic delete mo, same lang mod diha ra gyapon na siya modto. So, kaya siya naagyapo na siya. So, kung in case mawala siya, tayo ma-close ni mo ana. So, either diri lang ka mo sa window, diagnostic, or diri ka sa effects, diagnostic. Kini, same lang na siya. Diri gyapon na siya motugpa. So, mo ni siya yung mga parameters, no? Ang yung settings, tapos nasa mga options diya sa effects, declicker, declipper, delete silence, mark audio. So dito sa delete silence, kaya tanggalin mo na ito mga silence niya. Then after ana mo kuha siya to. After ana dili sa yang settings, signal is below
negative 60 ako yung nag-set ano, pwede nimo dula-dulaan ang value niya kani upat. Signal is below 60, negative 60. So tapos negative 60 na gani siya yang dB, meaning kanang iyang label sa volume. Normal nga label sa volume is 0 man. So kung imong pahinayan, mag-negative na siya. Kung imong kusgan, positive. So hinay siya sa negative 60, tapos sobra pagid siya. Ang iyang katason is 500 milliseconds. Kumbaga kanang ang iyang katason no katason. So kung ani ang iyang kahinayon, tapos ang ani katason, iya na siyang i-define as silence. Tapos pag naitingin gamay basa kay mo tunong ani, so i-define na niya as silence. Tapos i-define po niya as audio kung ang signal is taas pa sa negative 50 o niya more than 50 millisecond ba ni? Marag millisecond ni siya. So muna siya no. So ang default yun ani is kini kini. So kung kini imong gamiton, maburo kayo ko nang testingan, dali ra kayo. Mura siya og kanang robot ang tingog. So atong testingan na, atong i-scan. Click na tong scan. Tapos tanaw na kanang na-highlight diha nga ko pong ipang-click diri, meaning mo na iyang pantanggalon. Mo na iyang ipang-delete, no? So nakita na ko nga sa kini nga audio, mas pilion ako ng trim long silent pauses. Tapos dire negative 60 o niya negative 50. Tapos bago nimo na hilabtan kining signal is below, kining signal is above, i-recommend nako kini sa ang una kini. Sa akong experience, mas nice siya kung naka 500 siya. Naka 500 di kayo taas, di kayo mabu. Kasi naka 500 na siya. Tapos diri sa fixed by, so ato lang siyang shortening atong pilion, no? Then default niya is 100. Ang based akong experience 100 to 200 okay siya, no? Diri. Then after ana, pag maset na nimo ni 500 kana, maset na nimo diha, imong i-scan. Kung kita katong nimo rag kuan diri, ni tanawa atong usbo na. Kana kabutang. Pasabot ana, giusab nimo ang setting, mo magawas na siya. So kinahanglan na nimo i-click ang scan, kinay na usab sa setting niya. So akong ibalik sa 500. Tanawa mawala na siya. Nawala na siya. So kini yang mga na-detect. Muna yung mga na-detect nga mga silence spaces na siya. Muna yung nakitaan sa Adobe sa kaning Audition. So kung ako na i-delete all, atong kulatan kadali kay mo load pa siya. So nara. So kung imo na siyang i-play, ni-dikit siya, makita niyo ni-dikit. So kung imo na i-play, Davao Oriental has the region's biggest land area as well as the longest coastline, with more than 646 kilometers of provincial roads and being an agricultural province. It depends on the condition of these roads. no, so ni-dikit na siya, no, duol-duol na siya. Dili pa sa itong una, akong i-undo, Control Z. So lagyo kayo. So kung imo nang i-play, Davao Oriental has the region's biggest land area as well as the longest coastline. so kita niyo to. So akong ibalik na siya, then akong i-delete all. So kung akong i-play, Davao Oriental has the region's biggest land area as well as the longest coastline, with more than 646 kilometers. so dili jud siya as in ka perfect, jud nga as in super ka perfect. Inagyapon siya medyo gap gamay. Pero at least kung gwapo ang pagka-recordaan, kung kanang hinlo jud guys siya, so dako jud guys siya tabang nga mas dali gyud imong trabaho. Sa akin ni pa lang daan sa audio, paglimpyo pa lang daan sa voice over, kanang matanggal mo itong mga lagyo kaya nga mga spaces nga blanco,
dako na kay na siya ano, tabang kaysa isa-isahon nimo manual nimo tanggal dugay kay kamahuman. So thumbs up kung nakatabang, like, and palihog ko i-share. So kato lang, salamat.